Okay mga kaibigan, magandang araw sa ating lahat. Nandito tayo sa Moalong Bridge, kung diin ang kilat o kidlat sa Tagalog pa, dinhi niigo. Okay, musaka tali ng hagdan, dinhi dapita na ang balay nga naigo sa kidlat. Matod pa, nasunog ang waiting shed atong susilan kung tinuod ba, sa dapita ang nasunog. Okay mga kaibigan, pataas ta kaibigan, pataas ta makita na to kung unsa tinuod ang mga balita. Okay, ano tani dire Asa dito sa boss? Mao ni ang nasunugan brad no, asa dapit ang nakuan nimo na damage to pwede mo tan brad. Pag kaning breaker namo koy breaker ani, namo koy breaker sa sod. Nasunog imong waiting shed. Wa masunog. Wala di ang katong tuway dito, istakanan ako dito sa luyo. Ang sunog din. Nasunog katong istakanan ako sa katong mga gamit-gamit ba. Ibuto dito ba. Tato mo ta. Tanaw yayo na nimo. Man na ako kayo na. Wala yun ani. Man na kayo na. Pero tuwal gamit dito akong grabe bito ko. Malubiha dai, no? Igo na. Aga. Kani kung siyang kani ako hayayan ani. Ku ani kaning asiro ni. Kana. Gikaon ni sa kuryente kini. Eh. Oh, kani na asiro man ako ang kuan ani. Pero di na mao. Nalala o di na ni mao. Ah. Na tumoy diri gani oh. Nakaon sa kuryente ni ako. Pagkuan sa kuryente na tumoy oh, murag welding oh. Lao agis kuryente oh. Kana. Aga. Kamo na. Kana mo yagi. Kabak ang lubi. Tanaw tiro. Sunog ako da. Saan sunog? Kani. Amo ano ito mga kasunog? Oh, pwede nga tuwa kay niya may mga stock na to. Ito oh. Mga stock dire ba? Ito nasunog. O kan nasunog kana. Magtagalog na gatag sa. Ini. Gite. Ini para matindihan sa. Ito. Ang yang splinter ba Nasusunog sayang ito. kayo. Niso dire. Grabe. Oh, sunog oh. Tingnan niyo. Na ito ngipon na idong dali. Sus, mayo kay way Wala tao. wang nagtuyok din Wala no? ko rin tao din eh. Dito ko sa aquarium na ko atong sa aquarium pag kusog kay sa awan. Pag buto sa kundi sa atong kaning aquarium na ko na diha. Buto ang aquarium Asa ang aquarium kayo. sa sod nimo dito? Oh. Sa nasod? Oh, di anang gawas na dito. Aquarium nimo sa amron. Oh, dagi nabuak ang katumpikas aping kay naman toy bumbagot sa tubig kanang gamay para pagpakuan sa kanang isda. Uy. Mao na, igo. Yo pag iguwa ano, gatumura magatuyo ka. Asa magkuan? Naiguan ni. Wala god ka na mo na. Napakpak Ano na bi. pakpak kana. Ang panit gud ana abot dito sa katutugas dito. Abot. Grabe ajo kay way tao. Katong sa mga kay iro na tanawon na gari. Tanawon mo hari. Agiana ni hagwan no? Oh, mga 15 years na siguro ron. Ang hitabo diri po daw sa akong ugangan di ara. Asa? Di ako kakusog kabuto. Pero pa nga mara katuyok ba, wa ka bitag street agi jang pakpak na. Nasa likod po da. Kusog ari nako rin na. Kabah ka rin likod oh. Ajo gani kay bintahan ni kabak kitang likod. Bintahan ni kay ulubi na igo og tawo pa ni. Ay, dili ba. Ang iro oh. Pwede patayag iro. Di mabuhi og tao na asa man mabuhi Na, og tao na. na. Grabe. Ano, di ko lang bakusi nimo na. Oh. Patay na ron mga after mga usang semana laos na. Kuha lang kuha na. Malaos na. Kadang bunga ba kay malugi. Patoy, malugi mo. Tumba ba to? Sayang man. Tumbahon na la unay maka. Pwede na pagkabas din no. Ay, mao kay sintar bahay na anak ko. Maot na ikaw. Ito ang pangyayari dito sa amin. Ang akong asiro ko ning ako ang hayayan kani. Ito da zero daw to. Ay, iba. Kani og gikaon sa kuryente britso dito. Mao ni mo nasunog puling kana. Oh, kani mao ni siya murag nasunog na. Dai why asiro man ni akong kuan hayayan. Yeah, abi ko nasunog jud. Tali. Kuyawa dire. Okay, balik tayo sa history of the guerrilla against invading forces diri dapita sa Moalong. Kay diri sila gadungaw, diri sila namumba sa itong ilang giambos. Okay, makita na ito mga kaibigan. Papauwi na tayo. Maraming salamat sa yung tanaw sa vlog ko o sa channel ko. Thank you for watching.